Kupas maning chicharon na eh. Diin manigi palit na ni nito eh. Ito yung pagpapasa oh. Kupas yun. Tay sana. Sana ba nang orasan? Wala pa manikuan siya. Oy! Nito! Nito! Oh. Asa man ka? Unsa na oraso? Ting eskwela naman nung hapam ka muliyok. Ay na kay. Kawasan sa kuni ba? Naunsam taon ka eh. Sige kay. Mata na niya. Naunsa na oraso? Ano? Ano ra ka dito hapit na ni, hapit na ni. Ita na ka eh. Kusog ra ka bisig pangaybawon. Sig pasangil og project. Nagduda na jud ko ani akong anak. Wa ba kani magbisyo ni bata ah? Makibaw kay kung magbisyo ni bata ah. Makatila gini na ako gid ba? Ako gini patilawon. 5 minutes later. Ay, saan may oras na ron? Dito! Oh, dali ba ni mo kulo? Dali dia. Ano? Late ka sa klase. Oh, sayo pa ron bay. Pa kaning Unsa nim taon ka oy? Mala dia. Dugay kay matog, musig dug email. Ikaw adik ni sige ka nang iwas ra to nako kay kana laging adik kita digin mapugan ng kamot. Unsa sa imong ano kang gising-gising nang sadya? Tabahan babi. Nah, Naroon ni amutan pa. nah. Amutan na sad? Oh, Magsigil nga pag amutan. si Kimpan kay hapit ra ba Pasko, hapit na Disyembre. Singking pan. Kasagaran kayo sa mga bata, masig pangay singking pan ya. Iman-iman dito. Sing unsan sa imong lakton-lakton na sa. Ay magod pa kay akana sing Kimpan kay kana manang kanang amutan na mo kay para puhon nami spaghetti. Lumpia. Og kuan. Og ititira. Unsa itira? Ititira ka og iba sa uban. Klaro ay sa bataan eh. Dali di ba kay wow, wala na. 5 minutes na lang kay magsugo na mong klase. Kibog giginutan kini atong kwarta pila na kwarta na to. Ang kuwang na lang ani, buwak na lang mo gawas ani. Sige lang good. Napit na kay trabaho. Oh, 5 na sa. 5 raman nga Ilam di emutan niyo di ay. 20. Bantay ha. Gamay ra kog baon ko ba 5 raman eh. Tigaan di kag 20. Kunin ni G's. 5 ra oy. Tigaan di kag 20 ha. Amutan project 20. Basig ko ani pa pick ni. Ay fake Mura mo mo lagi ni. na. Ay kay sinatag ra man ara ba kay. Nya ari sa ko pa. O sige basta bantay ha, ang kanang 20 ha. Ang pingi yun ha. Oh sige pa. Bisig, Oh, tira, bisig, Lagi ni. bisig magsumangin na sad ka. Ya dili na mo ang pinga na. Tingala sa ko. Dito ko. Ahay. Anak ka eh. Magsigig pangayo. Kibog yung inahan, wanay padala-padala. Wa baka to gitaba to Indiano to yung amahan, ang yung inahan. Itan bataa eh. Isa. Ano niya kung talo nga usan naman ni kabuk dako? Ako ni Agi, maglipog ko rin akong utano na eh. Saan? Mudagan? Niya. Inigbalik na ko, bugamay. Ko akong duda. Ha! Huwag gila ay mapasingila na ko ani. Ang kator yung silingan ako nga kayuan kayo. Si Itsoy. Ahak ni mataan eh. Ayo. Ayo. Uy! Bay. Itsoy! Di ali kay sa mga utan mo bay. Huwag ipaliba. Kay hindi ba kay kami naagay kay At sa may tuyo ni mo? mangita, mangayo ko ng talong bay kay para sa itlog ba kay magturta mo ko bay. Kung hindi mo gamit ang talungan, ayun po. Daan ka lagi. O sige, sige. Ikalali, gamit na ng talungan. Nga bay. Nya, Kung saan po na yung talong? para sa itlog. Itlog. Okay, ma'am, ako iturta bay. Talong niya itlog. Ay sa ano? Mura magbinuan na yung talong niya itlog. O magpares mo ng talong ng itlog. Okay. Ma'am, manay iturta bay. Nya, inanako sa itlog bay ba? O, sige. Bay, pares bay. Nya, tagaan pagka nag muluto ko. Tagaan pagka tagaan pagka ginawa man nagluto bay kay natakon Ana, yun. Hospital, yun ka muhatag Sige ka. bay kay sus. Sabi na sa ka, hospital, yun ka muhatag ka. Kay, dahil ka magsikag pangayo. Di rin magkamangay sa mga utan mo. May nang muhatag ka. Kay para
Malipay punta ba? Bisan ba, mangmatag, so kay imong ning tanon ba? O, sige, sige. Oo ah. Ay na paglangan kay Oo bay. magkuan pa ko sa kuan ako. Bay pa, ang imo lang talong luto, dili sa itlog. Kasi kuan ya. Mao nga. Ako, Tante gini atong talong. Ako, kumansa dito ko katawa bay. Imo gyud ang ako gyud talong imo tripan. Sige bayo ta ka diya ba? Ah, dili oy. Sige Sige bay, kilamian talong nga bay. Tagaan ta kag itlog nga, para sa kag talong bay bay. Sige, sige. Ato itorta bay kay. O, sige. Sige, natagon ka bay. Sige bay. Gay, kuan na na. O sige. Padagang padagang salamat niya bay kay. Sis kita gagawin mo yung talong bay. O sige, sige, sige. O Ay, sige. ay, ay. Aping kay. Bantay rin. Abot ka na mo sudan mo ha. Ita ni. Hahay. Mga silingang dangan. Sig pangayo. Tagmay kami maisa. Diri gito dako kay mais oh. Napato diri. Hasta po ni. Ano na kung mais ang tao ni punte ng tao ni pagka ano nagkahurot ang ang bunga ani. Unya ang punuan nagbarog paghapon. Na. Dagat na ni. Lisa no. Dito, wa kami eskwela. Eskwela ko boy. Anong gibalik man ka? Di ako diri kay Na. kuwang kuwang imo gihata nga kwarta. Ha? Kuwang? Oh, Na. Anong nakuwang man? kuwang 30. Saan ni tae? Makapurdoy ni bataan eh. O dala. Pagdali kay unsa na oras oh? Na. Saan ni bataan Ay, eh oh. ano ko sa kong maestra. 20 og 10, 30 na. Dagko na sab. Sige ba, lamat na rin ba? O sige, lakaw na. Anaka ning anak ka eh. Buisit ko ng adlaw ba? Kipangurot pang tanong. Si panguha pa ning nito si Ido yaning mais na ko. Yes, itsog si pagpakain ning. Terus, ita ni ay. Ay sa ano? Nagdudan di ko sa anak. Ato sa naging adlaw nangayo ko nako. Karon nangayo ang kaduha. Ay sa ano? Wa ba kani magbisyo ni bataan eh? Ay, ang may ani ay. Ako ning sundon. Panig-on ko ni be. Puang bataan. Iday! Iday! Wa man ang buang. Nahadlok na guro to ako kay ako pa to gisaaran nga. Balikon di ka. Dito ka lungaog di na mo mo kwarta. May maguning hantak god kay di ta maglabad og kuan kisa aning ato ta sa eskwelahan maglabad man tong ugod kay di ta kasabot sa eskwela sa klase. May nang sugal kay di ta magproblema ang kwarta may magproblema nato. Mao nang kay ingom ito kong papa nga ug unsa sad ang puno mao sad ang bunga mo nang ako kay kong papa sugarol mo sa kitong manok tuon ako to no adaray darang buka kay iday yay suday yaw kanina toy sa ano dugay mas nito hadlok siguro to ay di araman ka nibalhin ko ba kay init kini to ganiya tornawa ka sa atbang nagtagmong pangita nimo nar di ka dire init kay lagi mo bitan balhin ko napaki kwarta oh kay like paano like salvia mo support din akong papa sa among pangandoy sa to pa sa to pagitagaan sa di balik oh yay nya kasama ang duwa to ron di lang tatog niya lisod magkayo man napili ko ato Dili ka ibaw taxi, di? di bati ito di ko ato Kuan, kibaw ka hantak. Oh, kana lang katong batay hari ba? Ya, pila-pila man. 20-20 largo. Dis ansa? Kay mamalog kita nimo. Ambira mo, Jis. Tayo bitaw. Sure ka na, Jis? Dili ka ginag 20-20. Kana sa kay baba pagbalik nako, alakan si ko pili ko guniha. Sa butas ay. Nyara kay butas ra ko. Butas ay. Aral ni be. Gigi na. Gigi. Rungan. Oh, hapit, Kuya Juan. Tarong nga. Napili na sa ko ni ron. Oh, Patay. Oh, ana. aliso sa Buhay mo daw, pilir sa gam. malasay usab-usab kay bibi usab-usab. Gigi 20 urut na. Kana. Dili, iyantog na.
Wala pa. Oh, abi ko. Daog na to. Alay, di kasana ni oy. Wala mabuhitanan. Unsa ni ana? Malas. Daog na sad ko. Wala. Naunsa man ni ay. Kusay mo ang. Dako ira kong duda. Nagbinuang itong eskwela to bataa. Kay nangayo na ko ganina. Unya ni balik na sad. Mailan ra ba ang mata ra ba? Galiraw-liraw. Ni amalipayon pa kayo, gitik-atik pa ko. Dako akong duda gyud murag nagbisyo gini bataa. Wa pa kani gadik-adik ni bataa. Ay sa ano? Ako sugarol man ko pero mas bitaha lagi yun nga. Kuan kay makontrol-kontrol man ako akong pagka-sugarol. Manok naman po akong sugarol. Dili mo ko mas sugal po na ng babay. Di man ta baydor. Ya, isa. Masakpan lagi ko tong bata gyud. Luniton jud ko to. Ako tong lahson Arabi. Murag naar gito dire. Wa gito ni eskwela ba. Kinsa ka na yung ka tagbo ka at tuon ko ni be. Puya eh. Asa kini bataan ko pangitao no? Ay. Isa no? Naam lagi ni bag diri lagi. Ya lagi ni bag. Murag na ar gini diri napita. Ay. Murag na ay naghantak na. Wala ko kini kwarta. Gra. Naari ka diri ha? Be. Ato unti ka be. Gini kay kwarta gini ha. Lasa lang ni. Suga gini. Kana guni mo kwarta nga. Pinagutay. Mo. Sugal gid lagi. Pantay lang karon. Alisto jud ka. Dali ka mili. Ay, kinuha ba ni? Ako naman to ka. Gigi. Wala pa. Aw. Samog sa ko pilihan kita ba? Pili na sad. Puro hari. Buka sa sisamog lagi. 20-20 na sad. 20-20 Uy! para. Naara di ka diri de ha? Imo nang What's ginawa ha? Paano ko ba? Project de ha? Project man ito. Project? Kinsa man eh? Classmate mi. Ikaw mo tong anak ni Itsoy? Dili oy. Wa di mo nanood ha? Kamo di vibes kin duha sa kong anak ha? Wala bay. Usay wala bay. Project. Sa man eh? Dokumentary ni. Asa mo tong imong gipangayo? Sa mat ni bay. Nagkaton ko ano ba? Sa mat? Nagkaton mi Mat? iyap. Nya naa mo dire? Sa man na? Wala nagkaton mi iyap. Arina. Iyap na. Di mala di mo ko. Ikaw po gay igagulo. Ako ang nagkwarta doy. Kung kwarta nga, project na isang anak. Arina. Ay mo pagluduwa diri. Ganahan ka ipadakop ta mo? Ganad na mo ha? Ako ang nang 20 pa. Sa ikaw pa ito Ako ani, yung ka, ngay kag project, na iwan ko anay. Ikaw ha, gay kag ulo. Di na mo magkuyog do ha? Dali na. Taiwan. Oy dito! Akong kwarta gi-apel. Tay ko ni papa gyud. Nakailar bisis akong papa. Tay mo bunalan sa ko ani. Di, putang eh. At